Matog sa dimi guys sa kuan kakaibang mansyon pawa sa stress. Ja, important matter pod guys pag ani na mo dinhi. Ani sa aming higda ron. Uy, nanaday hang anak. Amin bali. Ayaw namin na yung mga ate kay matigong na. Guys. Hi guys, magandang hapon. Karon day nga po na guys, anig hapon mi madumi tagbilag ja. Dahil ni Miss Carmen ako kabilag paglarga. Ja, kanang review sa Carmen. Importante ang mga tusbang ko mas buntag sa Jo, mao ni sa Jo mi guys. Ani mao na kinalang sa bangko. Ja, dana day mi guys sa Lindapita kanang ari may dia sa Manmid Tourist deda sa katong murag. Dito kas manok kagdan. Ja, ani magianda ni kanunay guys kay barato pamasahe. Ja, see you na naman taratoy na tapos sa tagbilaran karon kay meet me ni John Mark o gabisang uyab. Next time na mong mag-date ng ipat yung gabi eh. Ja guys, perare oras diana de zimis tagbilaran ja. Dali ra gid dari agi sa pikas ari sa bukid. Ja karon guys, masakay dami tricycle, padung mi didto sa ijanggi kanang gibuking nga adto mi kahigda. Ja tanaw na to guys kay naka bratuman mi didto guys kay gitaganom ni og discount na dako kajong discount. Ja guys, mato sa dami dito ang mga tadagamang bag kay mobalik rami kay mag-date lagi ming janjan og agjang uyab karong gabi eh. Kay dugay na pud ko kakita mingaw na pud. Tapos guys, mao din ni agkatong bahay nga among apoy ang ahigdan karong gabi eh. Nice kadyo. Bayra day siya guys, mura sag bahay pero arang ka nice kadyo pagkakuan. Atong tanawon guys ugon sa kahinlo daning sud. Kay mura sag mansyon tanawon no. Simple ra kadyo. Kahapon kaning buhok na. Oh, gahapon. Red horse. Nice pud guys, gamay ra siya. Barato ra nina, pila ra nina? 800. Kuha na ng 1,000 kasi nakuha na natin yung din niya Agnes. Taas yan anak, dili. Okay. Thank you. Second floor na. Mas napos sila yung wifi. Taas ba? Guys, yan na may. Hinahan. Barato ra no? Ang sila ng din. Hatag sa red doors na po. Pag-uwi kay kuan ba? 900 for ito 970 kila to kuan na. Hazangan man ko. Wala. Tutasan ang bag. Yan na guys, mo na ni. Pwede tag mag-live. Mo na guys, 900 plus ra. Sa kagabi eh. Original 17. Ha? Original 17. Hi guys, hajang gabi eh. Ja, dali nami sa among bagong puyananan karon. Na nami bagong gibalhin nga puyan. Kita guys, jokes lang. Ay stay bitaw mi dari guys sa kanang tagbilaran sa gabi ira. Kanang for the kuan singa na ni. Kanang importante nga kanang kuan lakaw. Kanang nansid ni masadyo mo na nga namin ning stay dari sa gabi ira sa kuan. Singa na ni na? Ha? Aparatel nga red doors. Red doors, red horse. Red doors. Nga. Kuan guys. Barato ra ni. Tag 900 ra ni. Sa kagabi.
Ja guys, muna og sa daymi kay mga nihapon sa miron ja. Amo rang gihatod lagi to among bag. Mo adto daymi dato guys sa hideout. Ato may manihapon kay kasabot lagi ni MM og si John Mark mag-meet datos hideout karong gabi eh. Ja guys, hapit sa kumain tonsis ganin pagsakasagda nalipong gadto ko guys tungod sa biyahe bitaw guys atos bukid. Gusto ko pagontag biyahe lagi. Ang lisira gadto biyahe. Hapit sa kagbong sagdan. Dami hideout tennis sa nasa banda na sa Dupa man amang giwat si John Mark si Abby pari may man ako ja guys naadit tanan din ni pagkaon grabe sana all ja ikaw ka sa kaganahan mo order dani naad sa tanan nagali dani kanding na ay natanan basta guys aray alaman ni Dijon naaran ni diri sa Dampas Tagbilaran City hideout milit kang mga sudan diha pwede kang mulibot diha o kwartahan ka pwede nimo paliton tanang mga pagkaon sa kilid pwede rin nimo sana all maka ari sa kuan hideout. Hi guys, sa Boy Kanding Hideout Dampas. Isa naman sa mong store guys. Number 2 order. Nana din may order to. Kanding. Uy, nana din ang anak. Amin, bali. Ayaw namin na yung mga ate. Kaya matigwang na. Guys. Pag nagahang. Siya guys, so panakaila sa mga bagodan ni sa channel. Kaniyang anak si John Mark na si channel guys. Na monetize sa pod ni John Mark Borato. Sige na po guys para makatabang po sa isang pag-eskwela. Ano ijang uyab guys si Abby. Ano ijang tapad guys. Ijang ning uyab dugay na ni sila guys. Mula pa sa high school sila. Anto nag-college na. I wish nganta sila kawan kanang magpadadyon o kanang makaman sila eskwela duha guys. Mura na yung po nining mga bata. Ja. Sa ganahan diha. Sa panaka-subscribe sa channel ni John Mark. John Mark Borato ang ijang channel. Ya guys, pasensya na mo nga hara lagi ning gibis outan kay ang lisod kaso dari guys kay na lagi bandan ja makapiright masay pagkatong upload kay bawa na mo guys nga di pwedeng na itugtog og mag-video ta. Ja mga ansa day mi panihapon kay grabe nang katasag ako naglipong-lipong nang ko guys. Sa biyahe dari sa bukid, lisod sa mga bukid bitaw pero mas gipili na sa agis bukid kay barato rang pamasahe yun ja dali ra pud mo abot. Ja guys. Mga ansa day mi panihapon ta. Tuloy na sila guys. Amping mo. Sige, bye-bye. Ingat mo ha. A few moments later. Hello guys! Good morning! Humanamig ligo. Diyan. Dari lagi kayo ang pamahaw. Bita pa may kakanalo. Diyan guys, update ako sa Dejit Me. At sa ato demi sa kuan video. Para may important. Dapat dahil ko na magtagalog din. Nakalimutan ko. Sabi ko magtagalog na. Sa sunod na vlog day guys, magtagalog na din pala ako. Diyan sa nalo. Pag-aralan ko talagang mabalik yung marunong kasi ako magtagalog kaso nakalimutan ko na. Papunta pala kami ngayon sa video. Pasensya na ako kasi ang ano ko to na ako hindi na talaga marunong. Pag tingog ba murag hungaw kay sa pagdagi ang gams. Jadi guys, mo rin gamong ko bagong gipuyan ang joke naalala ni bagong gipuyan ang garami. Joke ra to na. Para sa makapudod ta og para sa minsan makatira din pala tayo ng ibang bahay na ganito na maganda at saka makakain pala tayo minsan ng ibang pagkain masarap tulad sa kinain namin kagabi. Tapos guys, see you na lang dito sa Guys, kanina akong mga hair.
Itong mga buhok pala namin, guys. Walang mga suklay kasi hindi kami nakadalang suklay. Bibili na lang kami dito sa, sa city ng suklay ngayon. Tatago-tago ka pa dyan sa CR, Inday? Hindi ko po yung ninilas. Oo man. Ito guys, ito pala yung namin, kwarto kagabi. Mura lang to, 900 plus lang. Kasi tayo. Kasi, to dapat bila to 1.8? Ay, 1.7 kaso nakuha ng mura kaya halos kalahati lang binayaran namin. Salamat pala sa may-ari nito. Sa, namin. Kasi nga to, accommodation sa hinigaan namin kagabi. Kaya guys, see you na lang dito sa video. Bye! A few moments later. Paskong Pasko na guys, dito sa Alturas. Guys, sarang tasa guys, sabi lang sa Pasko na kasi. Siya guys, going to Valencia na may wala ako nakapag-vlog sa video ganina. Dito may Valencia guys, kay magtanapod mi sa kang imim nga ipatrabaho dito karon. Siya guys, dahil nanurig bibing kadari sa magikanan, arang kamag na. Guys, bibing ka sa Valencia. Siya pa sing gingkibag sa. Guys. Dami na, Marisa, Wati, madam. Kung palisak-sak Uy, sakto na si Kuatis bahay. Diya hapon na mo dito na Bigole. Grabe gamang lakaw ron guys. Ikas tagbilaran ng Arig Valencia. Dari namin sa Garcia. Mao ni si Jaag na landslide as last week. Nakakuha na ganso kong video dani. Guys, mao ni guys sa Daris Valencia. Ay Valencia. Garcia nga na landslide. Diya guys, hapon naman lagi, grabe kasi mga bata dari sa kono, hang sabay ag kanang panggawa sa mga estudyante, murag mga sum. Parang nagana. Lisod yung pulis dari ko ang bangbang, kay grabe gadaghan, nag-CBI o kung saan nga high school lang ni Sagna. Grabe taon, diya. Kaya hapon naman lagi guys, ulo naman sa school. Ano guys, takuan na, apil na haning kuan, di ni Sagna, grabe dyan mga estudyante din. Ang nagana. So guys, yun lang mga to sa Alicia karon. May ulo manis bahay. Okay. Ako na po si Tita Pretty ni MC Flora Metodad pos bay naghiwat namo kay makaan ko ng daning bibingka. Lagi kan sa Valencia. CBI. A few moments later. Pasara mo sa amang bibingka guys. Dara mes bahay jud guys. So day, sa lami day. Lami, naik ko sa glasses bibing ka na to. Pero gamay rin, ganun kay. Ang sugar. Ya guys, kay mao lagi to ang bibingka ganina, gamang ipamanit na. Daran na ko ah. Arang kamak, was alis siya ni nga ni kamak nga bibingka. Pero lain sa glasa. Kaalis niya. Pero bugas ni. Nasa imong lasa, humay. Mura mag-harina. Mura garina? Mura bas kakuan ka sa rumsong. Bugas gyapon. Nana. Hindi pareha sa bingkad dali ba kanang ato nga. Nga pinagahi. Grabe gliki ga. Liki. Agdari way liki. Karne. Agbibingka way liki. Pahag na ito. Ang pagkiki sa ron. Diyan na mi guys. Nda. Ang grabe gawang biyahe. Kini lang. Kaya naman na.